Maninindot yung kuanday, fireworks day. Inapin ka bu. Inapin ka bu. Uy! Inapin ka bu. Kaya tanak, uy, maparok ka ron. Inapin. Ayaw. Ouch! Ouch! Ala! Dada. Superman! Sige, Superman. Why? Uy, ini Superman. Superman! Batian. Ah! Nakita mo. Marag na sa taas. Oh, gay, ni haptos kit siya. Balo na. Ayaw! Stop. Nana din yata kay Pagay, hindi na sa libang dito. Wait, sabi. Anong halapan ni? Ah, ana. Oh, gay, kasakit na rin. Di mo na ulit na siya. Ganina na pinagdaan ng pagkumpot ng plato. Lawan pa. Buang di pa. Sakit. Ayaw lang nga siya. Ayaw ay mag-ocho. Uy! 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 Hindi ko rin ito. Ya! Uy! Gunit! Uy! Ya! Up! Down! Up! Up! Shake! Okay na! Mom! Lupuan mo. Lupuan. Naman ka, sanay ka. Pumasa din si ko. Hello na. Na, ina. Uy, hello ba? Kiss mama. Uy, kiss mama. Uy, flying kiss. Kiss mama. Uy. Ay, mama. Uy ba? Lu. Ambot naman ako. Nas tabi. Uy. Ingat ka na. Uy. Ingat oy, daman-daman nun. Nga. Ay, ulo mo. Monkey? Wow, what a elephant. Okay. Sino ko lang? Uy. Ay, where's the baby bata? Pa. Uy. Ah. Uy, nag-circus man, oy. Ina cheese. Ina cheese mo di chichay. Ina cheese. Ina cheese. Cheese.
Radcliffe, huy, cheese na! Kay Pab, sino si Dave daw? Para na. Smile! Si cheese. Super dirty. Mura mo nagpintal na ko. Uy, dili mo na siya icing. Ang kalaha na dako na ito gigamit ni Kevin. Ha? Ano ang plastic? Ano ang plastic diya? Kato na sabon? Chichi! Ano ito? Ano di ba itong saban na amang gusto? Ah! Agay! Wala, agay! Watch! Ag! Wala, ang pupot! Nakita ang pupot! Hi! Masyadoy? Nananagay kay kog muna! Namo, bugay! Mag-open ko TV. Mag-charge na ko na, kay lubat na ko. Magani, mag-TV na ako. Magkuha, lagi ko. Ayun ko.